guys, mag-video sa padiri guys kay gikan ko sa kuan sa party nga karon pa ko pare dire nga ngani na dayang ilang bas. Kanindot ang mga suka sa plaza guys, naran. Wow. Wow, ka very nice. Oh guys. Guys, so much great. Hi guys! Nindot kayo diri guys oh! Very nice day guys! Manurin niya ta diri sa Wapay Pasko guys sa... Ner! Alis sa Ner! Nanaptan ko Ner oh! Pagpay mo sa mi kay karon pa dyan may kari diri nga nagsika. Ikaw Ner, nakari na ka Ner? Labay na ko pirmi. Sige kang sorry diri. Ano ba? Bawa ko suroy. Labay na, labay. Sige sige nakatay ko nimo. Ano? Oh, nindot kayo. Diri tanaw sa... Kamila. Ayun, natalikod. Wow, nag-date ni Nere Dere guys. Balik ko nga, meron na